Guys, kani nga karsit ba kay maka-exorcism niya ha? Wang mo ko ni kuan gani ko daw ha. Uy, kukuyaw. Ha? Maka-exorcism mo no? Oo, na ako gani. Litad na ang karaho, mo na siya. Maka-exorcism mo. Huh? Kita ko. Ito pare pa. Pagtawag nitong pare ni. Maka-exorcism mo. Hi guys, good morning. So, part 2 sa amuang road trip ug adventure diri sa Arizona. Today, kuyugi mi para ma-share namo ang experience namo diri sa Arizona kay among bisitaon karon ang mga popular nga tourist destination diri sa Arizona like ang Grand Canyon National Park, ang Horseshoe Bend ug ang kaning Antelope Canyon. So, stay tuned nya. Kita-kita ta later. Nindot kailang daan dire kay mabawod ba? Tawa guys ba? Wow. Camera trick. Ini kamera. Nindot juga yang view dari scenic yang view dari scenic drive. Awesome kayo, awesome. Namit karon sa kuan kanang shop ba. Mga magbaligya sila ng mga jewelry, mga dream catchers, so mga souvenirs kiring dapita. I-check out sa inyo. Hello, so 1 hour na lang dito destination sa Arizona, sa Antelope Canyon. Stop by me dire sa highway kay naay ka ng mga ingani ba pero changi-changi pero ang ilang mga baligya dire dili pagkaon, mga catchers, mga arrows, mga jewelries basically niya. Mga hinimo na nila. Handmade, all handmade. Nila niya. Kanang created by mga Native Americans. Cool kayo dire, pero init lang. Yeah. Ba't sila niya? Cool kayo pero init. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you. Hello guys, so nami karon diri sa Antelope Canyon. So, saan sa pinakasikat sad nga tourist spot diri sa
Arizona. So kung familiar mo sa Windows nga wallpaper katong sa Arizona, mao ni siya ang spot. So daghan kay rules dire karon kay nagsata pa sa rules, even sa cameras niya dapat mag-wear sa og mask kay mandatory siya niya. Kita ta later para ma-share na mga experience ninyo later. A few moments later. Hello guys, nami karon diri sa Horseshoe Bend tourist destination. So nani siya sa Page City sa Arizona State. So nag-hike mi padong dito sa viewing area. Nya may pakita sa inyo ang view. So mga 10 minutes guro nga lakaw abot mi dito. Later. Steven, are you Steven? Hey guys, so naami karon diri sa Horseshoe Bend. Nani sa Page City sa Arizona nga state. So kani usa ni siya sa tourist spot nga dagsaon diri sa Arizona kay tungod sa iyang ka unique sa view ba oh. As you can see, mo nang gitawag siya Horseshoe Bend kay mo ra siya tiil sa kabayo niya. Shoe day sa kabayo niya. Mo na siya murag porma siya loop niya. Mo na siyang ending sa Colorado nga river. Sige na dong, kay kapoy dong. Nindot kay dire yo, nice kayo dire. Pero nakabudget dire kay init kayo. Yeah. But sinami kay mangita mig lain tourist spot nga ma-share sa inyo ha. So kita-kita ta later. Mga nihiga yung mag-Horseshoe Bend. Ay gid mong sulog-sulog og boots. Kay di mo kalahutay. Parihan na mo. Botswana pa more. Grabe inita diri oy. Yan ay mga dalang bata. Pakalipong. Hello. Ika nami sa Horseshoe Bend and sa Antelope Canyon. Mga nindot jud kay nga spots diri sa Arizona. So di ko siya angay ma-miss. Mga reminders di ay kung mungan himo dili jud kalimtan nga magdamog cash kay
ang ilang tours diri dili sila modawat og credit card. Kami dagamig na waste nga time kay wa mami kay baw-an na, so nangita pa mi gas station para mag-withdraw og kwarta. And then at all times basta namo sa Antelope Canyon, wear your mask at all times. Di gid pwede humubuon para mag-picture kay makapisod yun mo pareha namo. Pagdajog daghang tubig kay perting alimuota, init jud guys tanan. And then ang mga outfits kay dapat yun kanang bagay pang hiking kay naay 15-minute hike padung sa Horseshoe Bend o samot pa nga nami bata sa dugay gyud. So padung nami kapoy kay siya pero maabot ka na sa spot pa. Worth it jud kay, di ba, Boss Jer? Yes. Amazing jud kay nga experience, guys. Very amazing. Arizona. Highly recommended. 5-star. So padung nami karon sa Grand Canyon kay what's a trip to Arizona kung dili ka makaadto sa Grand Canyon. So magkita-kita ta balik later. Bye. Inabot mas Grand Canyon. Sumabayad sa amin. National Park. Yep. National Park. Yep. Hey guys, so we're finally here sa Grand Canyon National Park sa Arizona. So amazing kay ang view dire gyud. Grabe, as you can see, nakabot pa gyud mi. Gikan mi og Antelope og sa Horseshoe Bend. Amazing kayo. So first stop pa ni namo niya, mo-try mig pangita og line stops para makakuha og nindot nga mga footage sa views. So kita-kita ta later. Hello, we're here sa Pitan Point sa Grand Canyon National Park. Yeah. Awesome kay pud kay view diri as you can see. So, hap na sad mi sa lain nga Destination. Asa? Point 1. Bye. right. See you later. Ingani ang Grand Canyon dire guys, kanang habog kay ba, mura kag suyupon, mura kag vacuumon tungod sa kataas niya. Hadlok kay ba, hadlok. So usa ni siya sa kanang wonders dire sa USA. Pinaka kung mara ka Arizona, dili kompleto ang imuhang adventure kung di ka mahapit sa Grand Canyon. So Grand Canyon is a must stop, niya recommended. Muna niya mong last stop dire sa Grand Canyon kay gabi na. Nag-sunset na siya. Yeah, I hope nga nag-enjoy mo niya. Atin niya among sunod nga video kaya mo explore ang Sedona sa Arizona sa among sunod nga video. So kita-kita ta. Thank you.